Ha? Buwang ana oh. Ana pagpangita oh. Uy. Dia. Sila deh. Sila na lagi. Uy, amo lagi. Dire. Dali mo niabot ya. Kaya ba kay dagko mitbiyag mga tiyan. Likod big balance. Hinay. Careful. Ayo itodso. Ayo. Putang ina. Imo nang giyawe si pinasahan so no. Gibiyaan mga so. Hanga kayo. Ano sa boss? Hanga kayo. Grabe kang bugo ng trail. Grabe ka hanga. Pero nice ang view. Yeah. Nice ang view. Okay guys. Pamikat to nga. Pamikat to nga. Pero kaulion na may. Grabe ka pakilid. Grabe ka layo. Nice ang mga grass mo na model yan. Tanawang. Marag manok pa dong itari. Ha? Abe. May mga grass ang dalan. Ay. Asa to paingon so? Ha? Asa unsa nga pulse ng dungan? Wasa kay bawd. Indag. Ha? Indag. Indag. Pula lagi ning yuta ni so. Mo ni sige tawag nga. Uy, Tambok kay nga yuta. Tambok kay nga ano. Di siya puhit na yuta. buhit. Hindi tong mga kon. Yan, malapit na. Ay, dol na. Wala gyud. Ditagi so. Ay, bas ay mong tail.
kay init imong lawas. Basa ano sa bug. Basa ano niya. Lapay-lapay. Pwede rin mo dili basa agad. Asa man ang pinakanindot nga Pauls? Nasa ibabaw ang mga Kinalasan? dito sa ibabaw na igasanga dito. Dito kapatuo. Na dito ang mga pinakahabi dito po. Mga pila ka meters siya? Lalong di pa kay lalong. Ang wala kahabugon sa ambak sa tubig ba. Sa duwa ang mga dito. Kaduhaon ning lubi. Katuloon. My God. Dol na ta, Pax? Pax? Pinakadako nga, Pauls. Manay kinalasan. But good. So, okay ra ka? Ato kagyo ito ibabaw. Di pwede ma-slide ani so. Nakalas na po. Kapoy. Ada kaya ba? Hindi ko. Ha? Hindi ako pulsa ni Bex. Ha? Hindi ako pulsa ni. Ikapito ni no Manilas. Maot lagig dahan kay hadlok. Grabe ka bakilid. May sipiat. Atay. Careful when you walk. Ouch. Diyan makakunag agi. Papadulong din. Dara kilid. Bali 70 pidin may bisag asa mo dong. Madil may pangayon dito sa ubos. May tradya. Ay dire ray na. Si. Ah? Lawom ni diri ya. Laom mo may laom ni diri. Pila ka pit? 15 daw ni. 15. Go go.
lagi. Na. Yay! Yay! Dana dapat tayo laom. Oh no! Ayaw lagi! Ayaw ito gaya ba? Gila! Oh! Oh! Lagpag! Gila! Wala! Luto na yung silas! Ikaw ka rin malutaw ka rin. Wow! Buhay pa oh! Buhay na eh! Taraw. Jangan kuah ya. Jangan kuah. Tulis daya. Warrior. Gay, gay, kaya magkinilaw ah. Saan kinilaw bula-bula ala ka na ginaugan di ka sa ubayawa ikinibot sa gapoy kini mo kauban niya. Kikit-kit din ang buwang mo. Ano pa yung ulaw-ulaw? Ay! Kumusag asinso ba? Sumpay. Asa naman ang asina. Kamay harap. Pinuang ang asina. Pinuwak pa eh. Pinuwak ka. Sama na palit kami kinilaw dito ba natin magulala. Pugi.
pera, layat to nga. Sige. Go. Pagpakamatay ako sa'yo. Mayawaan ta diri ya. Mayawaan ta diri. Wow. Bigan, ito. Hoy! Diyan! Diyan! Hoy! Wow. Kumusta ang falls, Dong? Dong, kumusta ang pag-dive niyo, Dong? Kumusta ang pag-dive niyo, Dong? Okay ra Dong. Okay ra. Hi guys! Pauli na mi. Super worth it. Ang thrill nga sa oras kape. Hindi ka tungason. Sabi guys. Ang layo guys. Tiding!